What's up mga kayarok? So unexpected kay tarong gabi una no kay ni adto mig dagat ganina pero tinagingit ngita. Di naman da kay wa pagid tay flashlight. So unsay gibuhat na to aw adto na lang tag merkado palit tay kinilaw so tanang mga kayarok. So mga kayarok kay wala man tay service no maglakaw lang ta padong ni atong paspasan kay gabi na hagadlaw. So during dapita mga kayarok ato gining paspasan maglakaw no. Sa time check na to wala na tay time check kay grabe nang gutom mga kayarok no. Layo-layo patay lakawan so ara lang mo pabili lang mo sa atong video mga kayarok sa nagira ni nga video palihog og suporta ni among channel Yarok TV. Sunan na ta sa merkado mga kayarok no mamili-pili na ta diri bisag ngit-ngit na gabi na ato ning pilion kay grabe nang gutom sikit-sikit ang mga tao mga kayarok no so pero okay ra gyapon ang mga kayarok no paspasan lang nato gamay atong lihok mga kayarok kay grabe na di naman da igibi na kinilaw pagid ta. Una natong tanawon mga kayarok ang mga isda nga nas kilid-kilid atong tanawon og makilaw ba ni siya paspasan natong lakaw gamay wala tay lingi ay mga kayarok di na ta molingi kay grabe na nagdali ta ning mayo. So ay mo kalimot sa pagsuporta sa mong channel mga kayarok no dara mga isda mga kayarok di man madama mga kayarok arita sa atbang mga labang ta diri paspasan natong lihok na to no kuwapo tong mga isda mga kayarok be atong tanawon mga isda murag gwapo gyud ta siya na mga pasayan ug uban pa na diha nga pwede makilaw pero di madaman di mada sa bulsa sa budget kay wa man tay budget. Unahan ta gamay so nakakita na ta diri unsam ni isda bulinaw ni siya mga kayarok no so kay atong kwarta piki man sawa pa kaila mga kayarok no bulinaw din na siya mo na usa sa pinakalami nga kilawon 3/4 ra namo gipalit matic na 3/4 mayuwas tindira 3/4 matic gid guys tanan so di na tani padugayon mga kayarok no aton na ning bayaran para makakauli na ta dayon. Oops, 100 atong gibayad mga kayarok, 120 kilo, 3/4 so napatay G's pesos. Bayad na ta din dali pa lang ngayon ba ang matik are na dali dapita mga kayarok palit at lamas darang lamas atong pinalit maoron na lamas para sa atong kinilaw ug dara ang bulinaw nga 3/4 nga atong gipalit. Di na tani pa lang ngayon atong video mga kayarok matik transition ta sa adto sa asa ta transition. Aw unsa pa man di ay maglakaw na ta adto na ta malakaw na tamatic transition boom yarok karon mga kayarok ato nang lipiwan atong isda kaya ato ning kilawon. So mga kayarok so para kay bawal adto mi sa merkado na day may pabiling usa diri nga naglungag para ikahuman na tug limpyo sa katong bulinaw matik na tagkaon. So mga kayarok amo din ang gikuha ang mga bukog no bukog ang bulinaw kay para kausap na mo matik wala daghang sabal sa babay kausap no at di na ta nila ngayon ng kayarok kay gutom na guys tanan paspasan na tanig gamay atong lihok mga kayarok para dili na ta mapas mo times 10 atong pagpaspas atong lihok diri mga kayarok times 10 daruto ka gibonsing take matik bung. So ayan mga kayarok mga ato na ang gilipiuhan manan natog limpyo ang kinilaw so mga una ta dara da atong kinilaw ra gid
Ato mga kauban dahil sa karon nga video si Bossing. Tara na ang duha na to. Mga kayarok na nato. So sa di pa ta mangaon, relax sa tagamay kay murag layo gyud kay among gilakawan sa merkado no. Nya. Tataod mga ona ta kay di na magdugay atong tiyan tingog na. So mga kayarok. Sige, so mga ona ta mga kayarok. Mga ona man ta mga kayarok no. Matik magkuha na tag plato diri. Plato para mangaon. Dugay ba sugtan ni pangaon na to no, nga gutom naman kay tanan. So ay mo kalimot suporta sa among gamay nga channel mga kayarok no, Yarok TV lang na. Una-una tag sukad diri mga kayarok kay gutom naman kay tanan. Una tag sukad simot tas kamot man na tag pangunaw no, matik sigurado sukad na ta diri. Sukad na tag mayo kay murag dinagid man da gutom na kay no. Yarok taron ka human ni no. Iya lang tag sukad ani kay pamatay saktong luwag asa kan luwag no. Ikuha pang luwag dahil maguna-una tag sukad. Murag naghuwag kita diri dapita sige lang basta importante kaon gid maayo. What's up guys? Mga Gamay ug dako ang lugar basta importante kaon gid dara ding luwag. Manihol mo dira ha, manihol mo mga kayarok kay saon man nga naapikim kayong lugar. Among kabalaka kay bisig kinilaw ra tong sudan busog yapon tang tanan no mga kayarok. Bisag unsa pa tong sudan basta importante nag-uban dan tanan matik yarok. So sa diwa pa na kay bawo no ang magyarok-yarok deta ron unsa ka atong yarok ko na nino nga pikim tas budget. Matik na nadaan mga kayarok. Darang kinilaw giisa na sa unggoy patay tilawan dito kaon jud mayo kaon sa diha. Gagmay lang pug hungit taon. Suwagi be kay murag huot man huot. Suwagi gamay kay para makahon na taga-nakaon na to. So man na mo grabe na. Plaster na. Ngisi mga unggoy kay tingkaon na. Matay ganina daghan puno pang rice cooker pero karon kuan luwag na liguho. Tilang yung gamaya barog na usa murag di na tumukaon. Kita ginot naging mayong kanon wan agi nabiling kanon. Bisig kinilaw ra tong sudan mga kayarok mate grabe na tong busugan no gibarugan na nako no. Barugan na busuga gikilaw ng kinilaw di na makaog kanon kinilaw na lagi kaon. Murag busog na gigayo di na madama mga kayarok. So napagides diksi din ng sumabal apelyido naka green jersey na green. May gamer na yung kanon pero gaya mo man na. Gapit sila. Murag busog na gigita no. Dinagid may mo. Sa karon pa relax na tagamay kay tadtaon yarok ta. Yarok taon sa to yarok ang kulapo ginapadong kay murag barato ra gina siya. Pero sa di pa ta mo yarok kay napay nagkaon no. Kuha pitsil kay inom tag tubig. Mamatay ka palit soft drinks ani. So mga kayarok. Kaon sa dagoy ay sige ngisi Dix. Nabusog sa tubig mga kayarok. Kaon dara na tong tubig no nga kuha pagi pumba pa ni sa puso. Matik na ni siya mga kayarok no. Happy ta kita mo magkaon sus napagid ay wa pa man. Pagi pa mo sige nag-uwi kaon di mayo goy kay Ayaw na magyarok boss, sa diretso na kulapo. kulating ba? Mga kayarok, kanina Sige daw ngisi mga kayarok. diksi lagi wa pa lagi Wala mo kanina yung mga kayarok. tudlo mauwa na ang kaon ron. Pakas Wa kituyo inom sa na. tubig inom. Wa mo gamitin nagbaso. So wag niya gamitin baso sige lang yarok gyapon ta ron. Tando ayo tando ko inom tubig. Gahi ko kay mo palit og soft drinks kay gahi ko. Palit ko sige pinado. Story ya pala dire ko. Mga kayarok, paliog taon man ninyo subscribe ya mga kayarok. Luta na.
Bro, kapay lang. Hindi na mo listen ka bro. Asa na bitang. Okay, basta tagbayang ito tayo dyan mo. Dati ni kana. Pwede mo na po may pinangingon bahaw. Huwag niyo pangan ng bahaw. Bahaw ng boss? Bahaw pa. So mga kayarok, man na tagkaon sa. Man na tagkaon partner. Man na. Man na matik. Matik. Matik na na. So kay man naman tagkaon sa ibuhaton. Aw, yarok. Unsa man lagi atong yarok pun. Someday, kulating. Sama pa na kay bawo no ang kana day kulating no, soft drinks na siya. Soft drinks na siya guys. Para masayon mo, wala po na og sting. Soft drinks na siya mga kayarok sana. Man na tagkaon, relax sa tagamay usa ta mo uli. Mubatsi na taron kay among plano gid ron unta. Manginhas gid mi, mano mis dagat. Pero ang problema, wa mi spot day, wa mi flashlight. Aw, tagam. So mo to, naglakaw na mi sa merkado sa Saak. Oh. Meron may video na mga kayarok. Kita ra ninyo mga kayarok no. So paabot mi sa mo usa ka commander kay nilad kay kinaya. Palit ko sa soft drinks. Ala, Bisan pag pug-on mi dire, wala gid mi kwarta. mauna na na bag-oron. Pamplete lang gid padong uli. Ang iladi ay. Pero sa og naagi ra mo ani nga video na mga kayarok ay taon mo kalimot suporta sa among gamay nga channel Yarok TV. Salamat sa inyo mga kayarok. God bless mga kayarok ug salamat.